Go. Ini. Sige naman lang lang. Hindi, nabugnaw na na. Nanay lamig, ibugnaw na. Paham, paham na? Kaya si ate, oh. Si ate, oh. Diba, diretsyon na si ate. No. Kaya, diretsyon na si ate, oh. Ay, daon si ate, kay diretsyon ni ate. Ikaw, bugay kayo, uyok-uyok. Dugay guys. Si ate wala, naguyok-uyok ni ate, oy. Ate, taon ate. Ano sa long? Taon sa guling mo. Wow. Very good tayo. Ano naman yan naman? Ay, mula dragon. Dinosaur. Inom ko tubig. Wala inom ay tubig. Wala inom ay tubig. Isugay ko. Okay, naman ako. Ano na? Na? Ako ba? Sige na, garlic rice. Ano siya? Kaya nga, sibog. Ala, hapit na kan si ate. Ala, ninaog na kan ate. Ala, hapit na kan ate. Ang ate, hapit na. Ala, kan ate, hapit na. Hapit na dyan. Nalawag mo na sa pikasan kayo. Ala, hapit na kan ate.